Hi! Kumusta naman mo? He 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 he. Bibuha sa palibot. Oy, mura naman ni diri og kining naa sa daplin sa baybay bitaw. Puros mga bidyokihan. Nindot kaayo kay Bibo. Malibog lagi kag asa ka maminaw kay puros man nanggisawon ang mga silingan. Mo nang Bibo kaayo. Malingaw naman pud ta ani. Di na lang ta magpatokar kay Bibo man kaayong isig kag daplin. Usahay, magkanta-kanta na lang kog ako kung dili ko kauyon sa ilahang sunatas. Usahay kay lainan man ko, mao nang mukanta na lang ko nya dala sadyaw-sadyaw. Ana ragod. Ay tuod di ay uy. Manawagan unta ko kay asa na ka to si Guan, Sindoy. Pila na gid ka adlaw ba wala na ko ka kita sa iyaha. Naunsa ka to si Sindoy uy? Wa man pod nag-chat sa ako kung naunsa na siya. Kalit ra magkawala. Mingaw na gud kaayo ang katong istasyon na niya, katong boy kunit. Gago! Ginagawa mo. Kato bitong boy kinutil nga kaning istasyon. Mingaw na kaayo kay wa naman na kabalik si Sindoy. Nagtuo gani ko nga gitaban to siya og kining kuan, kining bayot. Kay naaman to'y nag-ibid-ibid sa iha nga bayot. Nakita nako to dito sa secret. Pangutana pag na siya uy. Ay nagud mo pangutana gud. Ako raman ni. Ana ra gud uy. Kung naamang gani makakita kang Sindoy, ipalihog lang kog adto sa kuan, hapit dito sa kining istasyonan ni Boy Kinutil kay wa na problema na kaayo to iyang asawa ba si Inday Cordapia kay wa na gud kauli iyang bana. Ang iyang mga kumpari nagkabuang na pod og pangutan na asa na si Sindoy kay maglala kuno sila tuba. Wa na daw sila nakalala. Pastilapan gining mga palahubog oy naong og sugong. Ang gihuna-huna la ra jud permente. Ambot ngano na. Sus unsaon naman nang la diha oy. Sige ra huna anang la way tila. Gago! Nasutipan hinoong ko. Yate ning nadaot sa kaning tila. Kamatay ning mga tawhana. Unya taon-taon na po ni maritis kay nananawagan ko kang kuan kung asa na si Sindoy. Maritis dahil na sila mga kuan. Kay maritis dahil na asa ka to si Sindoy no na naaraman ta to diri adtong niaging mga simana. Mingon na po na ay to ato siyang kabit ay los pataka-taka raman mo gawit diya. Hindi hinuhuna kining mga kuan maritis na na permente wa gitarong ana inyong istorya oy. Maunsa naman ang tao ng mga maritisa na oy. While hindi huna may pag yahay na lang mo pantay ana inyong kaugalingon magkaning maglimpyo mo dito sa inyong balay dili kay magsinulungay magmaritis Maria Josep no wag na hinungdan ng mga marites ditsugas ng mga maritisa na may na pagsili ang bakpa na
tulakan liyog tuba. Ah, lami kayo. Oh, di ba? Oh, kamatay. Yari ka!